Padayon karon ang operasyon sa Philippine National Police o guban pang ahensya sa gobyerno sa pagpangita kang Senador Bato de la Rosa. Sumala kang Department of Interior and Local Government kung DILG Secretary John Vic Remulla na on track ang ginabuhat nila nga operasyon. Apan aron dili maguba ang ginabuhat nga paggukod, wala usa niya mihatag o wala usa siya mihatag kasama og dugang detalye bahin niini. Usa matud pa sa hagit sa operasyon ang pagkapamilyar sa proseso sa law enforcement nila de la Rosa o kanhi Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Tungod niini na managlahing estratehiya na matud pa ang gigamit sa mga otoridad o dili lamang ang mga nangandam pamaagi sa pagpangita og mga wanted. Isiguro sab niya nga dili moundang ang mga otoridad sa pagukod sa mga taong galikay sa balaod, sulod o gawas sa nasod. Natapusang nasiplatan si De La Rosa niadtong kadlawon sa May 14 dihang miikyas kini si Senado uban si Senador Robin Padilla human mitambong og sesyon. Hinumduman sab kasama nga ginapangita ang maong senador bahin sa arrest warrant nini gikan International Criminal Court.